Sa ngalan sa Mahal ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasyas ng Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Diyos, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo malakan ninyo. Manausap kini. Mga igsoon ni atong santos nga misa atong ipadayon ang pag-ampo alang sa atong mga igsoon nga nabiktima sa kusog nga linog dito sa amihang bahin sa atong probinsya sa Subo. Ngayon kanunay silang magmalig-on, magmahultayon, silang pagtuo o pagsalig sa Ginoo. Ug rumandam kita sa pagsaulog ni Santos nga misa, maginulsol kita sa atong mga sala. Isuki ang akong kasama sa walay paglimot. Isuki ulan ko sayod ka kinahalang isalig lamang sa kaayos. Huwag tanggalan ang akong kasama, huwag ang kaluwasan ng akong gipaabot, di pagkanlan. Kaluyan ta kita sa Dios nga magagahom sa tanang pasayloon sa ato mga sala. Dan ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos among amahan og tigpanalipod, kung wala ikaw walay malig-on, walay santos. Tultuli kami nganha sa kinabuhing tunhay, pinagi sa pagtabang kanamo, sa hustong paggamit sa mga mayong butang nining kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari ban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlo, gikan sa basahon ni Propeta Jonas. Wala malipay niini si Jonas ug nasuko siya. Busa, nangutana siya sa Ginoo, dili ba giingnan ko na ikaw sa wala pa ako moanhi nga maugayod kini ang buhaton mo? Mao man gani nga mikagyo unta ako ngadto sa Espanya. Nahibalo ako nga ikaw Dios nga maluluyon, mapailubon kanunay ug andam pag-usab sa imong laraw. Busa, patya na lang ako, Ginoo, kay mas maayo pa nga patay ako kay sa buhi. Ang Ginoo mitubag, angay ba nimo kining ikasuko? Unya, si Jonas milakaw ug miadto sa silangan sa syudad ug milingkod didto. Unya, nagbuhat siyag sa limbong ug mipasilong niini. Samtang nagpaabot siya unsay mahitabo sa Ninive. Unya, gipatubo sa Ginoong Dios ang usa ka tanom, aron hilandungan si Jonas. Nalipay pag-ayo si Jonas tungod sa tanom, apan pagkaugma sa pagsubang sa adlaw, nagpadala ang Dios og ulod aron pagkutkot sa tanom og namatay kini. Og sa pagkaudto-udto na, nagpadala ang Dios og hangin nga init gikan sa silangan, ug naluya si Jonas tungod sa kainit sa adlaw. Busa miingon siya,
Maayo pang mamatay ako kaysa magpabiling buhi. Apan miingon ang Dios kaniya, angay bang ikasuko mo ang nahitabo sa tanom? Si Jonas mitubag, oo, angay gayod nga ikasuko ko kini. Ang Ginoo miingon kaniya, mitubo kining tanuma sa usa ka gabii lamang ug nahanaw pagkaugma. Wala kay nahimo alang niini. Dili ka maoy nagpatubo aron maluoy ka niini. Labi pa nga akong maluoy sa Ninibe, kanang dakong syudad nga may kapin sa usa ug kawaag 2,000 kakabataan nga inosente, walay labot sa daghang mga hayop. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, malumok ikaw, ug puno sa gugma. Malumok ikaw, ug puno sa gugma. ikaw ang akong Diyos, kaluy ako o Ginoo. Kay nagasangpit ako kanimo sa tibuok adlaw. Lipayang kalag sa imong sulugoon. Kay kanimo Ginoo, gibayaw ko ang akong kadlaw. Ginoo, malumok ikaw, ug puno sa gugma. Kay ikaw Ginoo, maayog mapasaylo. Tugob sa gugma kanilang tanan nga nagasangpit kanimo. Pamati Ginoo sa akong pangamuyo, ug patalinghog ang tingog sa akong pangilapan. Malumok ikaw, ug puno sa gugma. Ang tanang mga nasod nga imong gibuhat mo abot, ug mosimba kanimo Ginoo, ug maghimaya sa imong ngalan. Kay ikaw dako, ug nagbuhat ka, ug katingalahang mga buhat. Ikaw lamang ang Diyos. Ginoo, malumok ikaw, ug puno sa gugma. Ang Ginoo manal kaninyo. Panausa, Ginoo.
Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayang ikaw. Usan niya nakahigayon, nagampo si Jesus dito sa sagalapit. Sa paghuman niya gampo, mingon ang usa siya mga tinunan. Ginoo, tudluy kami sa paghampo. Mingon nga gitudluan ni Human ang iyang mga tinunan. Si Jesus mingon kanila, ignan ninyo nini paghampo. Amahan, simbahon unta imong ngalan. Maghari ka unta kanamo. Ihatag kanamo sa matag adlaw ang kalanon nga among gikinahanglan. Upasaylo kami sa among mga sala. Kaya nagpasaylo kami sa tanan nga nakasala kanamo. Uwayaw kami ibutang sa lisod nga pagsulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigan ikaw, O Kristo. Nindot kining pamalandungan may suon. Kinimang pag-ampo nga gitudlo sa itong Ginoong Kristo ngadto sa mga tinunan. The Our Father. Tungod kay kining maong pag-ampo mga isuon, nanukad og nagikan gyud ni siya sa kinahanglan sa kasing-kasing. Mao nga sa matag higayon nga mag-ampo kita ni maong the prayer of the Our Father. Ato yun ng hunanaon o kinumluman nga this is not our prayer. It is the prayer of Jesus Himself. O sa matag higayon nga mag-ampo kita ni maong the Our Father, Christ prays with us. Ang atong Ginoong Kristo mag-ampo uban kanato. Aron ang atong pag-ampo mamahimo nga makapahimot gayon ngadto sa tong langitong Amahan. Ug ini may suod atong makita ang unsay naa sa suod sa kasing-kasing sa atong Ginoong Kristo. Una, sa paghatag niya, sa pag-ingon niya, simbahon unta imong ngalan, maghari ka unta kanamo. Atong makita may suon ang dako kayong paghigugman niya ngadto sa langitong Amahan ba. Ug ang iyang pagkamabusanon, ug ang pag-ilan niya nga doon na si Amahan, ug nga siya mao ang anak. Simbahon unta ang imong ngalan, maghari ka unta kanamo. Very beautiful. Tungod kay ang atong Ginoong Kristo niilang yun, nga doon na siya'y Amahan. O nga siya, anak lamang. Magbuot niya, may suon, nga ang iyang Amahan kanunay nga maghari sa tanan nga mga binuhat. Ihatag ka na mo sa matag adlaw ang kalanon nga mong gikinahanglan. Ayaw pagsalig. Trusting in the divine providence. Tungod kay sayod siya, nagatuo siya, nga ang Ginoo puno sa kinaadman o kaalam, o siya ang naghanay sa tanan, ihatag kanamo sa matag adlaw ang kalanon nga mong gikinahanglan. Ug kung ato ni sumpayan mga isuon,
unsa man ang kalanon nga atong gikinahanglan matag adlaw nga maghataw og kabusog sa atong espirituhanon nga kinabuhi. Ang Eucharistia, the Eucharist, the source and the summit of our Christian life, ang pan sa kinabuhi. Mao ni ang kalanon nato matag adlaw. Jesus in the Eucharist. Mao importante kay ni may suot aron sa kanunay mabusog ang atong kalag. Kinahanglan nga mukaon yun ta. Mudawat yun ta kang Kristo in the fullness of His humanity, in the fullness of His divinity. Under the species of the bread and wine in the Eucharist we celebrate daily. Matag adlaw. Wa siya moingon din nga kausa sa semana o matag simana, matag adlaw. Kaya ang tao atong lawas mukaon manggani makatulo sa sakadlaw. Ang uban gani di lang makatulo, magsige kaon. In order to nourish our body, our physical life, but how about our spiritual life? Nganong importante magkaining? Nganong niingon man sa ang atong Hesus Kristo matag adlaw, ihatag ka na mong kalanon nga mo kikinahanglan, nga mausya. Gikinahanglan yun. Ito pa, it's a necessity. Ato ni masabtan mag-ison kung nganong matag adlaw atong kalawaton siya. Kung mapadayon ta sunahan, pasaylo kami sa mga sala, kaya nagpasaylo kami sa tanan nga nakasala kanamo. Tungod kay kining pagpasaylo, sa tawhanon lang, lisod kining pagpasaylo. Nakinahanglan kita og spiritual nourishment sa Eucharistia. Tungkol diha sa pagdawat nato kang Kristo diha sa Eucharistia, atong masinati ang pagkamapasayloon sa Ginoo. Ayang kaayo. Nga bisan sa atong pagkamagkasa, ang Ginoo andam sa kanunay sa pagpasaylo nato. Mao na kinahanglan gyud matag adlaw ato siyang kalawaton dawaton. Aron daw na kita'y kaiso kalig-on sa pagpasaylo sa mga nakasala kanato. Kay ordinarily, lisod ang pagpasaylo. Kaya ang pagpasaylo na to usahay, doon na may kondisyon. Makapasaylo lang ko nimo kung mawa na ang kaligot-kot nga kung gibati nga naan mo. Pero naapagani ni di pa jud ko magkapasaylo. Sakit kay ang imong gibuhat, ang imong pagbudhi, pagluib, kanako sakit kay tanan. Di pa jud ko magkapasaylo kay sakit kay tanan. Kanus aman day ka magkapasaylo, kanus aman day ta magkapasaylo nga sa tinuod-anay. Dili nato mahuwaton, maison nga mawa ang kahapdos, ang kasakit nga atong gibati. Kaya ang tinud-anay nga pagpasaylo, wa na mag-agad sa unsay atong gibati. Is in an act of the will. Ang tinud nga pasaylo, mao pagpasaylo, pasayloon ti ka. Bisan pa man nga sakit kayo ang imong gibuhat dir nako. Pasayloon ti ka. Bisan naa pa ning pagbati nako. Kaya the moment when we forgive, ang unsa may kaligot-kot na naadan diha nato sa atong kasing-kasing mahupay. Kuha na ito pangigingnan ang Ginoo. Sa diya nagbitay sa krus. Grabe ito ay pagantos. Pero sa may gingon niya, amahan ko, pasayloan sila. Kaya wa sila masayos ang gibuhat. Taliwala siya mapag-antos. Bisan pa man nga gibebiay siya, gibugal-bugalan.
Pero doon na pag yun siya kaisog sa pagpasaylo. Kung sa iyang pagpasaylo, nagpakita siya kanato, may suon, nga ang kasuko, ang kapintas sa kasuko sa tao, mabuntog di ay sa pagpasaylo. And forgiveness is the key to all healing of broken relationships. Makaayo ang pagpasaylo. Dili lamang sa tao nga atong gipasaylo, but first of all, kita, nga naskitan, nga mupasaylo. Kita ang unag yung maka-benefit when we forgive sa mga tao nga nakapasakit kanato. Kita yun mismo. Nga naman, human sa itong pagpasaylo, magmalinahon man ang atong kasing-kasing. Og dugang pagyud ni Mayson, nganong importante kayo nga mangayo kita sa kalanon matag adlaw nga maos Kristo de Santos nga misa. Tungod kay dunay mga pagsulay nga maabot sa atong kinabuhi. Ug ayaw kami ibutang sa lisod nga pagsulay. Sama karon. Gisulayan kita. No? Linog. Flooding. Ghost projects. No? Magpagsulay ni. Nya sa panahon nga naa ni pagsulay mag-isuon tanawa. Ang wisdom behind aning mga panghitabo ba? It purifies our soul. The trials, the difficulties that we are facing, the earthquakes, the calamities, cleanses and purifies our spirit, our soul. Sa unsang pagiha, kaya makita man nato, makaamgo man kita, ngang tanan di ay sa usa ka pagpamilok. Bisag pilak ka balay ay mugitukod sa usa ka pagpamilok. Mahimo nga mahanaw. Makaamgo ta ba? Doon ako'y parokyano, 3-story building. Ilang balay. Dito sa Bakawan, sakop sa lungsod sa Medellin. Tibok balay ng lusnok. Wa na yun. Di na yun magamit. Pila ka tuig lang gitukod, gitiguman, aron mahuman ang ilang balay, mapaanindot nila sa usa lang mang kahigayon nahanaw. It purifies our spirit. O makakita ta o pangitaon nato ang mga essentials sa kinabuhi. Unsa man diay ang mga butang nga angay nato nga tigumon nga di gyud mahanaw bisan linog di gyud makaguma. Unsa man diay? Si Kristo. For God is constant. Everything changes. Matod pa sa usa ka philosopher, the only permanent thing in this world is change. Tanan mag-usap-usap. Pero sa tanan nga mag-usap-usap may suon, dunay usa ka butang, usa ka realidad nga bisan ang kamatayon, bisan ang kalisod, dili makabuntog ug mao kana ang gugmas Ginoo kanato. Si Pablo mismo saksi nini nga matod pa niya kinsay makapahimulag ka nato sa gugma ni Kristo. Ang kamatayon ba? Ang pagsulay? Tino? Bagyo? Wala makapahimulag ka nato sa gugma ni Kristo. God's love is so great nga bisan usa ka kasug sa linog dili gyud magabuntog nini. Ug ang prueba niya namang gugmas Ginoo
nga di gyud mabuntog, di gyud mahanaw, ug di gyud magapahimulag kanato ang santos nga misa. For centuries, it is still the same. Christ Himself in the bread and the wine. For centuries and for the coming centuries, the reality of Christ, His presence in the Eucharist remains the same. It's always constant. It's always pure. The love of God for us. We hold on to this love. O Ginoong Diyos, among magbalantay dungga ang tuwaw sa imong katawhan din sa Pilipinas, samtang kami nagalakaw ni ng walong sa kangit-ngit. Bidangop kami kanimo karon. Napaubos, nahabugno. Samag ni salaag ng karnero nga nahulog sa bungaw, mabalakon naning kamot nga magkahawis sa sangang gabok, nagatuaw nga malingkawas. Ang tubag, gikan sa pag-aunlod, luwasa kami o Ginoo. Sama sa salmista, gibati namo ang pagkalunang diha sa kalapukan, nalunod tungod sa mga baha sa korupsyon. Ingon nga si Propeta Jeremias, nalubong didto sa labok sa atabay. Uban sa mahinulsulong kasing-kasing, nagakumpisal kami, o Ginoo, sama sa giampo ni Propeta Baruch. Nakasala kami batok sa Ginoo, nagmasupilon kami, wala kami nagpatalinghog sa iyang tingog. Pasaylua kami, o Ginoo, sanglit, pinaagi sa among mga pakig-uyon-uyon, ginagmay o dinagko, gitugutan namo nga mokaylap ang kangit-ngitan. Pinaagi sa pagsuborno sa mga tig-ariglo ug tigpatuman sa trapiko. Pinaagi sa pagtugot sa mga bakak ug panuis diha sa media. Pinaagi sa pagdawat og mga donasyon gikan sa mga nangawat ug mga nagpahimulos. Pinaagi sa pagtabon sa inhustisya diha sa pagpakahilom o pagpanginsayon. Pasaylua kami, o Ginoo, sanglit among gitugutan ang dautan nga maoy mo dumala sa among katilingban. Tutanan, kaluy kami, o Diyos, sumala sa malaho tayong gugma. Nalumos kami, Ginoo, diha sa mga katalagman, mga baha, linog, sunog, bagyo. Apan ang dugang kadautan, mao ang mga samad nga among gipahiagom sa among kaugalingon. Iskandalusong budget insertions, mga naghikaw sa mga kabus ug pundo alang sa pag-atiman sa panglawas, edukasyon ug kaayuhan.
Gimaumaong mga infrastruktura nga nagtulis kanamo sa matinud-anong kalambuan. Politikanhong dinestiya nga daw bag-ong naghari-hari nga mga agalon. Hinungdan nga among katawhan, nagpabiling kabus ug nagsalig lamang sa mga hatag-hatag. Usa ka adunahang nasod nga naunlod diha sa mga buhis, apan nabalhog sa kapobrehon, pinaagi sa pagpamulitikang binayran. Tanan? Kung ang akong katawhan nga gitawag sa akong ngalan, magpayubos sila mga kagalingon, ug nga mag-aampo ug magpangita sa akong panagway, ug motaliko silang daotang binuhatan. Ako gikan sa langit, magpatalinghog kanila, ug ipahiuli ko ang kaayo silang lungsod. O Ginoo, ayuha pagbalik ang among nasod. O Ginoo, giingnan mo kami sa unsay maayo, ug gisugo mo kami sa pagbuhat sa kaangayan, sa paghigugma sa kaluoy, ug sa paglakat nga mapaubsanon uban kanimo. Napakyas kami, apan dili gayud kami kawad-an ug paglaom. Kay gimugna mo kami, o Ginoo, dili alang sa korupsyon, kundili alang sa kaayuhan. Gitubos mo kami, ug gisuluban og bag-ong pagkatao diha ni Kristo. Tanan? Umari ka, Espiritu Santo, bag-uwa ang panaghuway sa kalibutan, bag-uwa ang kasing-kasing sa mong nasod. Ihuyop nganhi kanamo ang kaisog, aron mabuntog ang kahakog sa bahandi ug gahom, ug buhia dinhi kanamo ang pagkamatinagdanon, pagkamaunungon, pagkamaluluyon, ug walay sukod nga pagkamahigugmaon. Itugot nga ang paglungtad sa mga mahuyang, dili lamang sa mga malig-on, mamahimong timaan sa among pagkatawhanon. Gamhan mo kami sa pagtukod ug usa ka nasod nga Pilipinhon. Diin mo patigbabaw ang kamatuoran, kaangayan ug mapuanguron. Tanan? Ginoo, kaluoy kami. Kristo, luwasa kami. Espiritu, baguha kami. Pinagi sa pangalihan ni Maria, mahal nga Birhen, sa Santo Rosario, among gisalig ang pinalangga nga nasod, nganha si mga kamot. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang angkog ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios kamahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo, gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig at paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, ug sa tibok niyang santo sa simbahan. O Ginoo, dawata kining mga halad nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa. Kining Eucharistia magsanto suntagan namo, ug magdala kanamo nganha sa magkalipay nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo man kaninyo, Manausa, ibayo ang inyong mga kasing-kasing. habang nagipayaw at sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Hangay o matam. Santos kamahan, Dios nga tunhay magagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa sagabagong awit sa pagdaing. Duyog sab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, silang pagsangyaw sa mga walay hunong himaya, diya sa sagaawit sa pagdaing sa ilang pagingon. Sanctus, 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 Deus agapos,
noon itukita sa imong imayo, usana sa kahitasan, kay gunang nagaanhin sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos kamahan, gilan na mo ang imong kalangdon, ang tanan nimo mga buhats, nagpakita sa mong gugma o kinaadman. Gibuhat nimo ang tao sumala sa mong hulagway, o gimong gipadumala niya ang tibuok kalibutan. Aron samtang mag-alagad siya kanimo lamang nga iyang magbubuhat, magmando siya sa tanang mga binuhat. Bisan pa o misukol siya o misalikway kanimo, wala nimo siya pasagdi nga magpabilin sa gahom sa kamatayon. Hinuon, naluoy ka sa pagtabang sa tanan, sa pagpangita aron makakaplag siya kanimo. Sa makadaghan mitanyag ikaw kaniya o panagsamot o pinagi sa mga propeta, imo siyang gitudluan sa paglaom sa kaluwasan. Santos kamahan, ilapihan kadako ang iyong paghigugma sa kalibutan, nga sa pag-abot sa hustong panahon, di mong gipadala ang bugtong ni mong anak aron pagtubos ka namo. Nahimo siyang tao sa gahom sa Espiritu Santo, o gianak siya ni Maria nga Berhen. Sama gayud siya kanamo sa tanan gawas lamang sa sala. Nagsangyaw siya sa mga balita, sa kaluwasan ngadto sa mga kabos, sa kagawasan ngadto sa mga binilanggo, ug sa kalipay ngadto sa mga nagsubo. Aron pagtuman sa pagbuot, nagpakamatay siya. Ug unya sa pagkabanhaw, gilaglag niya ang kamatayon ug yatagan kami niyang bag-ong kinabuhi. Aron dili na kami magpuyo alang sa mga kagalingon, kundi alang kaniya nga nagpakamatay ug nabanaw alang kanamo, gipadala niya gikan kanimo amahan ang Espiritu Santo ngayang unang kasa sa mga nagatuo kaniya aron paghingpit siyang buhat dinhi sa yuta o pagpuno kanamo sa grasya. Busa na nga moyo kami Ginoo nga ang maong Espiritu Santo magsantos ning mga gasa aron mahimo kini nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo dinhi sa mong pagsaulog ning dakong misteryo nga gibilin kanamo nga kasabutan nga walay katapusan. Ulang itong amahan, sa babot na sa panahon nga si Jesu-Kristo imong himayaon, gigugma niya sa kanunay kadtong mga iyaha dinhi sa kalibutan, o gigugma niya sila hangtod sa katapusan, ug samtang nanihapon sila. Bikuha siya upahan, bipasalamat ug bipikas, ug mihatag ni ngadto siya mga tinun-an ug mingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini makong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, mikuha sa sakalis nga puno sa bino, mipasalamat o mihatag nini sa mga tinun-an dungan sa pag-ingon, dawata kini
O Panginom ka mo nga tanan gikan nini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo napay, si Kristo balik na. Busa, amahan, karon nagasaulog kami sa dumanan sa pagtubos kanamo. Nagahandom kami sa kamatayon ni Kristo, sa iyang pagkudsad ngadto sa mga minatay, sa iyang pagabanhaw, o sa iyang pagkayap nga na sa mong tuo. Sa pagpaabot namo sa iyang mahimayaon nga pagbalik, nagahalad kami kanimo sa iyang lawas sa dugo, nga maong sakripisyo nga nakapaimot kanimo, alang sa kaluwasan sa tibok kalibutan. O Ginoo sud-unga kini sakripisyong imong giandam alang sa imong simbahan, o pinagi sa mong Espiritu Santo hiusaha kaming tanan, nga nag-ambit ning pan ug bino, ngadto sa pagkausa kalawas diyan ni Kristo, aron mahingpit kami, nga buhi nga sakripisyo alang sa pagdaay kanimo. Hinumdumi Ginoo kadtong among gipahinungdan ning sakripisyo. Labi na ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, ug sa tanang mga obispo ug mga pari. Hinumdumi usab kami nga miapil paghalad ning sakripisyo nga niya karon dinhi, ug ang tanan nimong katawhan. Ingon man ang mga nangita kanimo sa tibok nilang kasing-kasing. Hinumdumi usab ang nangamatay diya sa kalinaw ni Kristo, ug ang tanang nangamatay kansang pagtuo ikaw lamang ang nasayon. O Amahan, ang imong kaluoy, sa imong kaluoy itugod sab kanamo nga imong mga anak, nga makasulod kami sa langit nga mao'y among kabilin, uban sa mahal nga Birhen Maria ang inahan sa Dios, ug sa among mga ug sa imong mga apostoles, ug sa mga santos, ug unya diha sa mong gingharian. Tapos malingkawas kami sa sala ug sa kamatayon, mag-aawit unta kami sa mong himaya, uban sa tang mga pinuhat. Pinagi ni Kristo among Ginoo, pinagi kaniya, ikaw nagahatag kanamo sa tanang butang nga maayo. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong Amahan, busa mangahas kita sa pagingon. Amahan na nga naka sa mga lalaki, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matumaran mong pagbuo, dinhi sayo tamayngon sa langit. Ang kalan mo namo sa matagadlaw,
Ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulan. Inunuan-luwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. At agi kami sa kalinaw ni panahon aron tinabangan sa mong kaluoy. Malikay kami kanunay sa salagbaliw sa tanang kasamok. Samtang kapaabot kami nga malaumon sa magbalik ni Jesucristo, among manonobos. Kay mo man ang gingarya, ang gahumugang himaya, hangtod sa Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayo tanawang nga mo mga salak na pagsalig sa mga simbahan, o sibo sa mong kabubuton na tangi kami sa kalinaw kayosa. Ikaw nga buwig hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Ipakita tao pagkinig sugay panagdait manaa kaninyo. Jerusalem, sangana sa mga sangla sa kalibutan. Kaluoy kami, at aki kami sa kalibutan. Kini mga kordero sa Diyos ka nagawagtang sa mga salas kalibutan, bulahan ang gidapitalan sa panihapon sa Ginoo. Ginoon ko ay mukalawat kanimo pamulamang. Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Magampo kita. O Ginoo, dawat ang sakramento nga nagasaulog sa dumanan sa pagpasakit o pagpakamatay sa mga anak. Kiningkasa sa gugma, magdugang unta pagpulos sa mong kaluwasan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Atong hinumduman maisuon nga wala gyud makapahimulag kanato sa gugma ni Kristo. Kamatayon, pagsulay, krisdanan, linog. Wala bisan unsa nga makapahimulag kanato sa gugma ni Kristo. Ang kalibutan mag-usab-usab, ang panahon mag-usab-usab. Pero ang gugma sa Ginoo lang kanato
magpabilin hangtod sa hangtod. Ang Ginoo na kaninyo, Manausap kanimo. ug manalangin kaninyo ang Dios nga magahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Naladang misa atong dadto ng kugma kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.